So, naghagyo lagi ko sa matag usa nga kining maong mensahe susultihan kamo. Paghuman jud ang simba diri isugod na nako dayon og tuon. From Monday, from Sunday afternoon hangtod kagabi hangtod kinabuntag. Ako jud itukan unsa jud buot ang masabot ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Matud pa niya giuluhan nga sa Jesus gibo ko anong pahumot dito sa Betania. Pero sa mensahe doon matud pa, are we willing to broke out our life to Jesus? Hindi ba na mabuak ang atong kinabuhi katong ang Diyos sa ang Ginoong Hesus? Now, magsunod lang mo sa atong pagbasa. O sa dito si Jesus sa Betania sa balay ni Simon, nga sadlahon, nga naglingkod siya tambong sa kananan, abot ang sa kababaeng may dalang mahal kaayong pahumot nga lunsay nardo nga sinulod sa usa ka botilyang alabastro. O iyang gibuak ang botilya o ang pahumot, buko niya sa ulo ni Jesus. Apan dihay nga nasuko o nga nag-ingon sa ilang kaugalingon. Nganong yusikan man ang pahumot sa ingon? Kay kini ang kabaligya baya untang kapil. Tulong kagatos ka dinaryo o ang alin hatag gatos mga kabos. Busa na nasuko sa pag-ayaw batok sa babae ang Jesus maingon. Asagdi lang siya anong inyo man siyang sa bukod. Usa ka maayong buhat kining iyang gihimo alang kanako. Kay ang mga kabos kanunay anak kaninyo o bisan kanusa nga buot ninyo makahimo kamo maayo alang kanila. Apan ako kanunay adia kaninyo. Gihimo niya ang maarangan niya sa paghimo ang akong lawas. Giaplasan niya daan alang sa paglubong. O sa pagkatinuod mga ingon ako kaninyo. Nga bisan din gani ang tibuok kalibutan magwali sa maayong balita. Igawali ang may balita. Ang gibuhat nining bayhana paggahisgutan ingon nga handumanan alang kanila. Ang Diyos magapadalangin sa iyang pangatulong. Pagkanindot igsoon. Pagkanindot igsoon. Kinsa may nagamit og perfume karon nga kabutang. Basta igsoon na wala gyud ang akong kanang itong ganahan kayo og perfume kay nasayd ko unsa gyud ang pinaka hubog nga pahumot nga atong gamiton sa atong kinabuhi. Nauna sa tanan nila yung pag-question diretso atong makita. Sa 14:4 sa Mark, niya, why all this twist? Ingon ang mga tao nga nakikita. Ano, giusikan maning pahumot ni bayhana. Ikalo ka, why are you bothering them? This woman. Mutana din si Jesus, na niya mag-yung sa muko ng babayhana. Sakti na siya. Katulog. Nga nung gibuak man niya ang perfume. Ikaw pa. Kabisan asa whenever this gospel preached all over the world. And 5, what she has done will be mahimo nga memorya sa iyang kinabuhi. Nahinagduman na ito igsoon na si Ginoong Hesus. Asa siya niabot sa mga balaang tao, mga professional nga tao, asa siya dapat isaka. Sa usa ka sanglahon. Usa ka sanglahon. Nahinagduman na ito igsoon. Why gipilit si Ginoong Hesus? Kaya sa siguro sa itong cancer, kaya kung musimba ta, pinili ang nagsimba. Professional na nilapit, second class dili na pet, third class dito sa gawas. Wala na electric pan. So sige na Jesus, usa nga makita nato nga larawan nga walay gipili siya. Tuwa siya ni saka sa balay sa sanglahon. Nato panahon na dili pwede nang sanglahon oy. Kaya ang sanglahon dito na ibutang sa koloni sa dito sa Palawan kay mananakot. Pero sige ni Jesus, dito siya ni saka sa usa ka sanglahon. Pag-abot niya dito, samtang nagkaon sila dito, naglingkod, niabot ang usa ka babae nga nagdala o pahumot. Katulad mga pahumot, grabe. Pila ka dinaryo? 3 ka gatos ka dinaryo. Kung nato ikwenta dinar, ang ilang kwarta dito, dako-dako yun nga kantidad.
Pero ang babae iyang gidala. Asa man niya gidala? Sa saklahon o kang Ginoong Hesus? Kang Ginoong Hesus. Sa pag-abot niya dito sa maong nga balay, sa gibuhat sa babae. Gibubuhat niya diretso o gibuak sa niya. Gibuak niya ang pahumot. Pagpabuak niya sa pahumot, iyang gibukbok sa ulo ni Ginoong Hesus. O kailap ang humot sa tibuok balay. Sa pagkailap na kay naamay mga tao nakita, hoy! Nganong imo man naggibuak, imo pa naggibaligya, ihatag sa mga pobre. Kapay hayakay paunta. Kay kining tao nga nagsulti nga para sa mga kabos. Matod pa sa akong gibasa ang Matthew 26, maura gyapon nga passage Mark 14, John 12, diha makita nato kung giunsa gi-emphasize ang mao nga istorya. So igsoon sa dihang ang mao nga babae gibuak niya wa siya tingog. Ibadong siya sa mao nga mga tao nga kauban sa dito sa mao nga grupo, sa mao nga balay. Ibadlong sa Ginoong Hesus, ayaw ninyo sa muka ng may anak. Kas amok ra ninyo, no? Kayo sa atong kinabuhi makaingon tayo So bisan dito nga naana ang usa ka tawo dito nga nag-ingon gid siya nga gibaligya pala nimo gihatag nimo sa mga kabus nindot pa unta. Pero ingos ni Ginoong Hesus, ayaw ninyo siya sa muka. Kay kanang kabus pinili ninyo kauban. Pero ako di ko ninyo kauban terminoy. No? So samtang nagbasa ko ani isuon, grabe nako ka. Murag nisulod ko sa mga istorya nga apil ko dito sa pagbuak sa maong nga babae, sa maong nga perfume. So kung natong tan-aw igsuon sa atong kinabuhi, usahay makaingon ta. Kapoy man sige simba, kapoy man sige kalas-kalas mo lang sa ato sa nina, no? Matod pa sa si Ginoong Hesus dito sa isa ka sa taong sanlahon na si Simon. Ang usa ka babae atong nagdalag pahumon, mahal dito kaayo para sa iyang kinabuhi. Pero niyon siya, ako nidalhon para sa akong Diyos, nga akong kilalagan. Kay pinakamahal, kung mahal man ipahumon, mas mahal ang akong Ginoong Hesus. Naunsa nga kamahal si Hesus ninyo ni takas kabuntag. Mahal pa ba ka siya karon sa inyong mga labunon na nagstagad sa inyong balay? Mahal pa ba ka siya karon sa inyong mga okasyon? Kas araw ito ng birthday, kanang Domingo, pero minalang Domingo. Kanang pista, kas araw na, sa isa ka tuig. Bitaw mo, bitaw. Kumanon dito. Lingon na diri. Apan ang mga tao nga nagtambong na nasuko. Kay matod pa nila, giusikan lang sa usa ka babae ang mao nga pahumon. Nawisuon sa atong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Kinsa may nakasinati diha sa panimalay. Ano, siglo-siglo kasi mong panahon ang simba. Wa kay mahimo, may pamalinda ka. Kay makaginansya pa ka. May paymanlaba ka. Pero ay labunon ugma. Daghan ang pagtuo sa mga tao na kita naglangan-langan ng usig sa atong panahon, sa atong pag-alagad diha sa Dios. Pero sultihan tamo igsoon ang atong pag-usig sa atong panahon. Sama nga nagbukbuk kag pahumot ngadto kang Ginoong Hesus. Dili ta kapalit og pahumot para sa atong Dios. Kay kining panahon na nag-andam si Hesus alang sa iyang kamatayon. Pero tungod sa babae nga gibuak niya, una ang pahumot aron niya ipahumot sa iyang Dios na naglipay si Hesus. Una igsuon sa atong kinabuhi. Unless nga dili mabuak ang imong kinabuhi diha sa Dios, walay maitabot nga kahumot nga mugawas sa atong kinabuhi. Kaysa dihan ikaw, naa sa mga pagsakit, naa sa mga problema nga labihan ka dako. Kung dili ka magpabuak diha sa Dios, sirado gihapon. Dili gyud makita ang genuine nga pagtuo sa imong kinabuhi. Experience na ko igsuon sa dihang ako nag-alagad pa kaniadto.
Murag nitubo ang akong garbo. Kay nagsimba ng alagad nako. Pag-ingon sa akong pamilya na dili manimba, wa ko'y problema. Makita ko sa mga tao, wa ko'y problema. Pero igsoon, pagduak sa Dios sa akong kinabuhi, nakahila. Kung unsa ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi, na gusto siya nga kita mahimong humot sa komunidad, mahimong humot sa atong panimalay, mahimong humot sa atong pagka-Kristohanan. Muna'y buot ipasabot sa Dios nga bukon ang atong kinabuhi. Unsa may makabuak sa atong kinabuhi, problema. Sige Jesus kipakaulangan. Sige Jesus gidaog-daog. Sige Jesus gihimo diha sa bisan unsa nga pagmakmak sa iyang kinabuhi. Wala siya mulunga hangtod sa iyang kamatayon. Muna'y gusto sa Dios nga ikaw mabuak sa mga problema. Usahay pakaulawan ta sa atong kinabuhi. Usahay makabaton ta diha sa atong kaugalingon nga kawalan-on. Pero igsuon sultihan ta mo. Mao ni ang paagi sa Dios nga ikaw buakon aron ikaw mahimo nga mabuak ang imong kinabuhi ngadto sa Dios. Kay magdipindi na dayon ta ngadto sa Dios. Sa dihang mabuak na ang imong kinabuhi, igsusultihan ta mo. Diha humot ang imong kinabuhi, mukaylap sa tibuok nga imong makaigsuonan. Ako bilib ko alam kay Hana, ibalog sa iyang pagpangalangan, bisan sa kadaghan sa mga problema. Mahimutang pahumot igsuon sa atong panimalay. Makita sa mana, makita sa mga anak, kung iyon sa imong pag-alagad ang imong Dios. Taliwala sa pagbuak sa Dios sa imong kinabuhi. Dili siya nagtugot ni ana igsuon kung wala ituyo ang Ginoo. Hebrews 12:8. Kung niabot mo ng pagkastigo sa Dios kanato, doon na siya tuyo nga kitang tanan, mahimong magmalambuon ngadto sa kinabuhi sa Kristohanan. Wala mo makabantay igsuon na kung mo pahumot ta, literal na pahumot, mulingi ang tao mo, wow, ako mo. Ako yung igsuon, maganda ako nabantayan ka ni Adto. Pero ang akong pagpahumot ka ng ganahan kung simot. Wala na ko i-appreciate nga na ay makahumot ka lain. Pero sa niya mo pahumot ka, makalili ang tao ni mo. Na wow, kahumot. Sa ato sa mga kinabuhi igsoon. Binuak na ganyan ni mo kinabuhi sa Dios. Na sincero ka nga nag-alagad sa atong buhi nga Diyos sultihan ta ka. Ang tanang tao makakita ni mo nga ikaw nagpadayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Diyos. Maka-appreciate sila. Kaya nga naman, binuak na ang imong kinabuhi. Kung mabuak na ba ang sudanan sa pahumot, pwede na ba siyang tapakan? Dili na. Kay buak na. Atli ang imong kasing-kasing. Atli ang imong iduluho. Atli ang imong mga mata. Atli ang imong mga kamutigsoon. Mula sa tanan natong gibuhat diri sa pag-anhi pagali, nato sa balay tigumanan, nagdala na tagpahumot diha kang Jesus. Sa pagdaig sa pagsimba sa kabuhay ka Diyos, gibubuan ni Mos Jesus sa imong pahumot nga mo ang pagdaig diha sa atong buhay ka Diyos. Igsuon ingon ani unta ang ipangita sa Dios sa matag usanan. Sakto ang ingon ni pastor na kami nakasinatik ni sa labihan ka sakit. Pero wala gyud ko ni hunong igsuon. Kay nga akong pag-alaga diha sa Dios, para kang Jesus nga ako ibubo diha ang pahumot sa akong pag-alagad diha kaniya. Muna ang mga tao niyo sila nagusik-usik lang sa inyong panahon. Nagusik-usik lang sa inyong sinina. Nagusik-usik lang sa inyong paghatag. Kay wala sila makasabot kinsa ang atong ipahumutan sa atong pag-alagad. Glory to your name, O God. Ikaduha igsoon. Sa dihang nahumot na ang tibuok palibot sa mao nga balay. Gibadlong sila ni Jesus. Ganun sa mukon ang biglinyo ng bayhana. Pasagdi siya sa iyang gibuhat. Siguro sa atong pag-alagad diha sa atong kinabuhi. Daghan ang mubadlong sa atong pag-alagad. Has, bilang magsimba. Wag lang gyapon ay tabo. Basta wala ka mabuak. Pero kung mabuak ka diha sa Dios, ang imong kinabuhi. Pahumot sa imo atubangan ang tanang tao. Ganahan mo doon mo bisan wa kay pahumot nga nindot kaayo. Ganahan sila mo doon limo kaya imong kahumot laas pag-alagad sa tinuod ni mga Dios na imong gialagaran. Usahay igsuon makaingon ta. Nagausik-usik naglangan-langan ta sa panahon. Pero sultian ta may igsuon mo nang niya.
kahilakon kay ko nagtan-aw nga ungka ang tanan masayod niining mao nga pahumot ngatong ihalad diha sa Dios. Kanya to sa bako pamilya Kristohanon kay si Pilimon na ko patagaon sa tithes, yan din ining kuhaan, mao pa ko nakahibalo. Pero wa siya kahibalo nga ang paghatag nato sa kinapon ug halad diha sa Dios. Sama sa pahumot nga imong gibugbog, imong gihatag diha kang Ginoong Hesus. Ang atong kinabuhi igsoon dili gyud ni mahimo na dili ka mabuak diha sa Dios. Buta kay pasabot apli ang tanan. Dili ta magpabuak kay basig magpakulata mo ining abot. Buakan ko ninyo, puspusin ko ninyo dos-dos. Dili na mo umuwi pasabot igsoon. Ang mo ni pasabot ang lihi mo kasing-kasing sa diyang nakalimog ka sa puno sa Dios. Nag mamalandong ta kung unsa ay katamis ang atong pag-anakan. Sa pag-ari pa nimo dinhi, nakita na ni Ginoong Hesus kung unsa imong tuyo. Nag-andam na siya og dihok para sa matag usa. Ang pinaka-importante sa tao igsoon, ang dihok nga gikan kang Ginoong Hesus. Samtang gibadlong ni igsoon ang maong nga babae sa mga katawan, ginan sa Ginoong Hesus pasagdi ninyo nga babayhan sa iyang dibog. Kaysa atong kinabuhi igsoon kung dunay mo badlong nato sa atong pag-alagad. Oh, bisag ulan simbag yun, bisag kay naay mga anak nato ngayon anak mga prinsipyo, walay makabuot yun sa atong prinsipyo igsoon. Basta mo alagad kung mato mo usabis bisan asa, matulog Domingo, bisan pag-Islam, oh grabe man na mo pay pag-anidri, musimba ko sa akong Dios. Kaya ang akong pagpahumot naa sa akong kinabuhi diha sa pag-alagad sa Dios. Mao ta ni ato mahinungduman igsoon na ang pagpahumot sa ulo ni Ginoong Hesus na may atong ulo sa iglesia kinahanglan jud nga atong tagaan og pahumot sa atong pag-alagad sa atong buhig nga Dios. Usahay nahimula nga nadalata diri tungod sa atong nga relihiyon. Mao bitaw na nga igsoon sa diyang diri nako. Saludo ko kay Pastor Castellini. Gawas kong inom ko ni Pastor nga pastora. Pangita na lang like simbahan pi, kay murag wa mi kaangay sa imong dilan-an. Ngayon din lagi, pangita na lang, gawas lang kong inom ko nilang pastor. Aya ko gawa. Saludo ko sa ilang pagdumala, labi na sa ilang gumpa. Nakita na ko igsoon sa panahon sa akong kawalan. Ako kinangihinumduman kanunay. Kada sintamo nga akong madawat, kada sintamo nga gikan nila. Gi-precious na nako tungod kay gikan kang Ginoong Hesus ang akong pag-alagad. Mao na nga bisan unsa, sultihan ko igsoon. Mao nang musulti ko karon in front sa tanan. Nakoy word of honor. Hangtod sa katapusan sa pagbalik sa Dios, makita ko ninyo dinhi. Daghang mga gihatag na mga pagsaad sa akong kinabuhi, mga pabor. Pero usahan yun akong prinsipyo. Gihigugmalan ako akong pastor uban sa iyang pamilya o ang church. Mao ginay akong gisulti. Kay ang akong word of honor, unsay akong gibuhian, ako ginaampingan. Kay nga naman, ang Dios na minaw sa imong mga saad. Mao nang bisan unsa ka pagtayog sa akong kinabuhi. Sila ba dahil pastor nagtuyo anak kay apilo na ko sila. Wala sila ilabot. Kung dili tabang sila sa paghatag na mong encourage sa mong kinabuhi, sa mong pamilya. Naulawan si pastor dito sa Agora. Gisakitan kong maayo. Gidawat niya. Pagkangalan to through na siya sa kaalagad sa Dios. Dili ginanako mahilintan sa akong kinabuhi. Mao ni ang mga humot nga gipakita sa Dios ang good report nato sa atong kinabuhi. Unta mahinumduman nato giyon sa ta pagatiman sa mga alagad sa Dios. Abi Igsoon ang akong kahilakan ba yun? Kanang diktakay balong mo higugma sa nagatiman ka nato. Mula magabi, samtang nag-ampok ko, nagsuntag ng ingon yung Ginoo Lord, himuan jud mi nga close sa among church. Dili tanaghan Igsoon pero wala mag-after ang Dios sa kadaghan. Kung imong tan-aw kadto nilang Ginoong Hesus, nagtigom sila mga balay-balay lang. Kay ang gi-after ni Ginoong Hesus nga matudlukan ang mga tao. Kagahapong adlaw Igsoon, taliwala sa kainit sa adlaw. Isakripisyo ni pastor. Gikan sa panalapianon. Gikan sa panahon, gitagaan gid niya og panahon ang mao nga bulo ato. Gikalipay to ni Ginoong Hesus.
Nakita niya nga bisan sa kapait, sa kakapoy, delikado. Kana naging mo grab mo, action nagminom ang jeep. Ako kasi nga, Lord Jesus. Kaya dito mag-ipon mi, dito sa, kung ma-highball. Apel malitag higda dito sa maong minteryo. Kaya mga minatay, dito tas ubos. Lord, ano po sa taon ni? Dili lalim iso. Munang precious yun unta. Ang matag kalag o matag bulhaton na para sa Diyos. Wala ka nagbuhat ka sa atong kaugalingon, sa atong matag usa. Kakaugalingon pero nagbuhat ka. Alang kang Ginoong Jesus. Atong palakpakan ang buhay. Muna igsuon sa atong matag pinabuhi karon. Ato untang mahinumduman kung unsa ka precious si Ginoong Jesus samtang nabuak ang mao nga alabastro, no? Wala itanaw ang kantidad sa maong babae. Wala siya nagmatter kung mahal o unsa to kamahal ang maong perfume. Pero mas mahal pa niya ang iyang pag-alagad ng Ginoong Jesus. Muna igsulsultihan tamo. Dili lalim ang pagpagalagad sa Dios kay makabatikid ka sa sakit nga kanang mag-alagad ka. Mabatik nimo ang kasakit sa imong pag-alagad. Pigsun sa dihang mabuak na ka, wala na di na ka masakitan kay nga naman abli na imong kasing-kasing. Kay kasagaran mo sa gamay nga pulo. Maluya dayon, di na mag apilon ra bagay yung tao ng Ginoo. Grabe ka maayo ang Dios. Ay, nagsimba, simba. Mao ra gyapon nga problema. Abit ang bisan pa. Kami magkagubot sa among kanimalayo hala kung pati kani atong magsinumagay wa ko'y pakialam o simba gyud ko. Pag-abot ito, murag daw na hitabo pahiyo. Katawa dahil sa Dios kay nga naman kining akong pahiyo gihatag din ako ni nga pahumot nga tukang Ginoong Jesus. Itong palakpakan ang buhay. Hallelujah. Wala igsoon, samtang nagtuon ko niini, nabatik din na ko ang gugma sa Dios, no? Na mula iyang ihata ang atong kinabuhi. Itanaw ka niya nga para gyud ay sa iya ang atong pagpahumot. Samtang nagdahi ka diri sayaw nga diya sa Ginoo, labon sa una kanang bitong mga sayaw sa kalibutan, mura lang, pero sa diha dahil diri nagdahi ka sa Ginoo, nagsayaw ka, mura mo ka gabugbog pahumot diha ang Jesus nga malipay siya nga imo siyang giawitan. Wow! Pagkalindot kay tanan. Sa urang kay so nakadaog man mi sa kining sayaw nga tanggok dito sa ilhang kapit. Kay may nindot na tango kanyan to. Pag-ingat, tarararararan, full timing pa kayo tanan. Pero pag-abot na hinig takadayag sa atong Diyos. Haman pinaka-importante nga imong gisayawan, ang kalibutan o ang Diyos nga mao'y nagkinahanglan sa atong mga pagdayag. Ang mga pagdayag mo na usa kapahumot nga sa Diyos nga dili niya malimtan sa atong kinabuhi. Now, pagkahuman, nga di sa dihang niingon na si Jesus. Sabi ko na yung babae, oy. Ang mga tao, matud pa sa mukan sa atong pamagday, nga mao, nga kung nasayo pa sila sa kamatuoran nga ang mga pagday, mao ni ang pagpahukot ngadto sa Dios. Kaya sa kakalipay ni Jesus sa atong kinabuhi, mao ra gid ang mga pagday o pag-alagad diha kaniya. Ngano niingon man si Jesus nga sa verse 5 dingon siya sa 6 na apan si Jesus pasati lang siya anong inyo magsamokon usa ka maayong buhat kining iyang himo alang kanako ang Jesus kay ang mga kabus kanunay anaa ninyo o bisan anusa nga buot ninyo makahimo kamo maayo alang kanila apan ako dili kanunay ani kanila. Unsa ramang adlaw nga atoy kauban ang presensya ni Ginoong Jesus sa Domingo ra tapos di pagid nato mahimo nga makaarita sa matag Domingo. Isa ka nagkabos permina na ninyo oy. Naana na ninyo pero ako dili ko kauban ninyo kanunay bisan ang bulhato. Dili na kauban nato kanunay, no? Ang kabos na nato, magkuhan sa ko, maghikay sa mo, maligya sa ko kay iyara bagay ang kakabos, naana nato kanan. Una,
pagkakabos sa pagpangalagad. Nanalat nato. Ganit taganahan mo alagad. Ikaduha, ang pagkakabos sa pagsilbi diha sa atong buhay nga Dios. Ikatulo, kabos sa pagsimba. O ikaupat, kabos sa paghatag sa pananabian. Kanunay ni nindaan na to, kabos na kanunay. Buti pasabot nga dili ta madagayaon sa pag-alagad sa atong buhay nga Dios. Mauna nga sa atong paghatag diha sa Dios. Kasi pingon ta nga, asa man Ginoo pa niya. Kaya ang mga alagad, mga tinawag ni Jesus. Samtang ni paingon ka diri naghatag ka. Grabe nga kalipay ni Jesus. Pahumot nga iyang masihon sa imong paghatag nga malipayon ka naghatag diha kanila. Dili tao ang atong gipahimutan kundi ang Dios mo'y atong gipahimutan. Konekson nga ningon si Jesus. Kanunay nang kauban oy kanang pobre, pero minana ninyo kay kamoy nagbuot sa inyong kinabuhi. Pero ako dili ko ninyo kauban kanunay. Pasagdi ang babae sa iyang gibuhat kay mo nay nakapalipay kanako, no? Nalipay kay si Jesus. Kay matud pa sa verse 8. Gihimo niya ang maarangan niya o paghimo ang sa iyang sa akong lawas. Giaplasan niya daan alang sa akong dugong. Now kaniya to igsuon sa panahon nga katong hapit na si Ginoong Jesus taralon sa kamatayon. Ang kultura sa mga Hudiyo, haplasan nila og pahumot o lana. Kaya wala may balsamar sa una. Ang makapreserve ay atong maong nga patayng lawas kadang pahumot og lana. Mo na ilang gamiton. Mao to nga before na mahitabo ni Jesus, giandam na niya nako ba? Giandam na niya para nako, no? Nga aron mahinumduman ang iyang maong nga pagsakripisyo. Usahay sa itong kinabuhi, igsuong malimtan na ito ang pagsakripisyo ni Ginoong Jesus. Nganong dili man ta makahatag sa pahumot ngadto sa kaniya. Nganong dili man ta makahatag sa atong tibuok kinabuhi ngadto sa Dios. Ako iso naghibanon na ako mga anak, labi na Domingo. Basta na ako'y bunuhaton, wag yung makababa. Mo nang di naging siya mumilin, ano mga bata, di naging sila nakukukan kay, di yun ko, musugot. Mas maay pa na kayo may mahimos nako, kaysa akong Diyos na mahimos ka ninyo. Mas grabe ang tunglo na inyong madawa. Hadlong po sila, kahit tunglo mo yun, tinuan mo yun. Kung imong babagan ang buluhaton, ikaw rin makababag. Wala ko sa ginan, ang makababag na ba sa buluhaton sa Diyos? Kuhaon sa Diyos. Ay yung ibili na inyong mga anak, kay basig mga unsa na, hadlong din sila. Kay di ko magpapabag, sultihan tangin mo iso. Basig makain mo, grabe po nga, mo gina akong prinsipyo. Ang para sa Diyos, ang para sa panimalay, mo na akong prinsipyo iso. Mo na gusto ko nga kitang tanan, dili ni pagpagar mo iso, kung dili maghilak akong kasing-kasing, kung giunsa na to, pagmahal ang atong kinabuhi. Nga nagpalansang kibuhis niya ang atong kinabuhi, para lang kita maluwas diha kanina. Sa dihang magtuon ko igsoon ako yung ikalipay. Nasa dihang magtuon ka, mura kang Joel ba? Kung mubasa gani ka, apil sa istorya. Murang tuwa ka ba, part ka dito, kay diha giniksoon, magbatik nimo ang kanindot sa iyang mga pulo. Magbatik nimo kung unsa kanya gimahal anang panahon na. Sa dihang nahimo ka, kabahin sa maong nga pulo. Verse 9. O sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, bisan diin gani sa pundok sa kalibutan igawali ang maayong balita. Ang gibuhat ni ining bayhana paghisgutan ingon nga handumanan sa atong giwali. Igsuon ko ng imong kinabuhi, humot alang sa mga tao, pangitaon gyud ka. Humot kay na kung nitawahan na ba? Abot nga nung ginitawahan nga, humot magkukay para niya? Kaya nga naman, binuak na imong kinabuhi kung genuine na ang imong kinabuhi. Kita igsoon din kita maglisod pagdakop sa mga kalag diring dapita. Pero naghangyo ko sa matag usa nga kung binuak na tantanan diha sa Dios, makita ang genuine nga pag-alagad. Bisag di ka pahiuman, pwede nimong pahiuman. O di ka tagdon, pwede nimong tagdon. Igsoon makaingon sila, huy, kanindot man din ng truth and blessing fellowship. At di kaninyo, kung anak rin sila, pero kapag ka mga humot kaayo
sa ilang kinabuhi. Dili ta magsig perfume kay mahal kay perfume. Ako ano ko nagpalit, palitan ni Sunshine, ani ni Glory me si Shiny, apil po mi mga pilmi kay humot man kay. Pinigsuon bisan pag tanang pahumot nga imong ipahumot sa imong kinabuhi. Kung wala ka nabuak, tanaw mo na pahumot, mailan jud nimo. Kay dunay pahumot namo nga gikan sa Japan, gihatag ni Gwen. Nabuak ay dili day. Gikan sa Dubai, no? Sir, Dubai na to, sir? Nga pagsulod pa ni Gloripil sa iyang balay, nga, ako manong pahumot kay nabuak man. Amo tatong ilimod, nga, wala man ara. Agoy, kay pagsulod, ma, ako galing pahumot karon. Grabe na, nagagubot nami. Asa ang pahumot, gitaguan ang buak. May isang taguan pa. Dikyot matago ang maong nga pahumot. Kay mo alis nga, na sa atong kinabuhi, nagpuyok tas Cagayan de Oro City, ang Christian area pagita, makabalan. Pero sa dihang mo pahumot ang imong kinabuhi, pangitaon din kayo sila. Uy, asa naman tos Jojo? Lamit tos Jojo. Malipay ko ba tos Jojo sa mo, kaya maka-snack me. Kalitay mo ba? Because sad siya. Maulaw ba na ito Jojo? Manidri, kaya bis kita'y mapakaon, kita may nooy, palitang snack. Iko, mapunay yung gasa sa Ginoo siya. Maulaw lang ta. Magdungan ni sulod sa kwarto, magdungan ni tago kay maulaw na mi mga tubang ni Jojo. Kay bis kami ang muserve niya, kami ang iya giserve nga makakaon ni. Ti palit ko kuan. Sunshine palit ko kuan Sara. Sara kay magbuas Sunshine magbukot man ug kay dako magkuan kanang sana mulakaw lagi daw siya. Uy, pabor na ninyo kamupay pataon doon, no? So mo ni usa ka pahumot nga nalipay ang Dios nga makainom ang iyang alagad diha sa mga butang nga gusto niyang mahitabo. Muna igsuon, sa dihang mawali na ni sa tibuok, sa dihang kaning mao niyon ang sige Jesus. Kani bitong timanin ninyo kini sa Matthew 26, 26 to 36. Isulti igsuon nga kung kani nga pulong maiwali na sa tibuok, timan ikini ninyo nga hangtod sa katapusan sa kalibutan, kining mao nga mensahe moabot sa matag usa. So ang atong kinamuigsuon moabot sa bisan asa nga daghang maka-avail sa atong kinabuhi. Uy, antod ang blessing nakapakaon sa mga bata, nakahatag og maayong mga butang, nakahatag og panambagon. Mao ni gipangita ni Jesus nga dili lamang sa atong church nga ma-appreciate. Siguro makaingon ta, ma-appreciate yun ang Ginoo kay kami maay manganta. Kami mga talented. No, dili na isa. Ang gipangita sa Dios nga pahumot sa imong kinabuhi, mao ang serbisyo sa atong magtag-usa. Kung giunsa nimo pagserbisyo ang imong buhi nga Dios. Mo ray suon nga nilitag sa buntagon nga lipay ko nga niata nga naka-avail tas pahumot karon nga gibuhian sa iyang mga pulong sa atong buhi nga Dios. Kay ngano man, kung ang matag usa wala makasabot sa iyang pag-alagad, wala makasabot sa iyang pag-ari dinhi, nga usa di ay ni nga nagpahumot ka kag Jesus, laayan gyud ka. Kapoy dito nag-usik-usik ramos panahon. Di ba niingon ang mga tao? Yusikan mo na bayhanan ng pahumot, no? Kaya ang tao na ba dyan ngayon nga, kapoy, anak nila, sige lang kasimba niya. Pagka Biyernes, pagka Sabado, tuan na po. Pagka Merkulis, tuan na po. Pagka Bible study, tuan na po. Ang among mga silingan, Dixon, maglinya man diya sa putpat. Asa naman po mo? Bible study. Asa naman po mo? Prayer. Asa naman po mo? Feeding. Asa naman po mo? Murag kisuman siya dito sila mangutana. Kaya nga naman, among ipakita nga, pero di ko masuko pangutan-on. Malipay mi, magpahiyong mi, kaya nga naman, aron masinatik nila na ang pag-alaga di ay sa tumuhig na Diyos, ikalipay na itong tanan. God bless you, mga igsoon. Ang usa ka qualification matod pa. Hallelujah. Atong timanan igsoon nga atong pag-alaga sa mga dagko ug gagmay butang nga nahimo nato basta alam sa Dios. Gidawat sa Dios ingon nga pahumot. Bisan si Jesus karon nga tuwa na sa tuong kamot sa Dios nga nagtan-aw ka nato, ang iyang itan-aw ka nato ang atong pagpahumot sa pagpangalaga.
Dili gid nato usikan ang panahon igsoon. Redeeming the time for the days are ever. Ato yung lukaton kanunay ang panahon kay sayang ang panahon. Karong Martis na may dako nga bagyo from East Mindanao matud pa kusog-kusog ni ang ngalan Duming kay balor bata nga kita diri warning sa storm surge mo ni atong bantayan igsoon aron malipay si Jesus sa matag usa nato ng atong kinabuhi gihalad nato ngadto God bless you. So igsoon Nalatoy gamay nga para sa breaking of bread aron masabtan sab nato no dili sa tamanindo no. Pastor, continue na ta pastor. Ningon diri kaning naa sa tubangan igsoon aron dili bitaw ka murag matunglo biya ta kay usa kani siya bread of wine kaning juice ra siya pero symbols ni siya natong gihimo. We do not partake of communion to receive forgiveness of sin. Dili niya niinom tani karon mapasaylo atong sala. No. There is no power in sacraments to give the represence of forgiveness. Dili ni siya nga dunay gahom nga atong sakramento nga pag matugpas kani adto kalawat, no? We partake of communion in the obedience of command of Jesus Christ. Iyan ning command, no? Iyan ning command. Mauna nga masabtan nato nga niingon sa 1 Corinthians 11:24. Sa diyang gikuha niya ang pan o gipikas-pikas niya, ningon din siya. Siya ingon, buhata kini aron paghandong kanako. Gibuhat ni aron paghandong kang Ginoong Jesus. Human sa panahon gikuha niya ang bino o giingon siya. Sa matag inom ninyo niini, buhata kini aron sa paghandong kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan o sa matag inom ninyo niining kopa, gisangyaw ninyo ang akong kamatayon. Mao ni significance sa maong communion sa breaking of bread. Hinumduman nato ang pulong ni Jesus. This do in remembrance of me. Now unsa man ang atong hinumduman sa diyang partake ka sa maong bread and wine. Una igsoon. Let us think of incarnation of Jesus Christ. Na-incarnate siya, isunod siya sa iyang pagkatao. Nahimo siyang tao aron mahimo siya nga galamiton nga ang pagkaamahan nga nasa langit diha sa iyang kinabuhi makita sa tao. Ikaduha sa iyang pagkatao. Atong hinumduman nga sa pagkatao ni Jesus dunay katuyuan ang Dios. Ikatulo mao ang baptism. Naghimo siya nga usa ka simbolo nga nagpabunyag siya mo nang ato pud untang sundon nga kita magpabunyag sa tubig. Ikatulo ang kaupat ministry ang buluhaton ni Ginoong Hesus. Mo nang walay dapat igsuon nga kita mulunga sa mga buluhaton sa Dios kay maoy kalipay niya ang buluhaton. Sa Matthew 25 katong ingon, kanus aman ka Ginoong Hesus nahubo sa diyang gibuhat ninyo nga ako gigutom inyong gipakaon. Sa diyang ako nagpasakiton inyong giduaw, inyong giministeryuhan, o sa diyang ako hubo inyo kong gibistihan. Now, kani nga ministry, nakahatag na, sige gamit through sa eternity pastor, nagigamit ang ang mission, no? Dito sa City West Church, City Mission, City Mission Church, no? Gigamit, gipadalanta, nakahatag si pastor. Kanang maghigda na gani ko na natagaan pa ko ni pastor o kanang kanang musket. Ya katong bang musket ko ibalik ya ato dali. Australia na to. Murag round ba. Mahinumduman dahil ako, Lord. Pagka maayon gid sa among sa kinabuhi sa imong alagad nga nakabaton sa bin. Kisa may muhatag nimo anak. Nga lagi mahigda sa mo, wow, kanindot ni mo, Pantino, musket, unique kayo. O wala din sa Pilipinas, bisan pag-asa ka mangita. Amin lagi kante, Australia. Kahambog, pero tungod na sa grasya sa Diyos. Ikaw pat nga mutang igsoon, kanigid ato hinumduman. Ang pag-ampo ni Jesus sa Gethsemane, nga halos dugog na ang itulog niya. Ikaw pat ang mga pagsulay ni Jesus, mga trials,
Nganong ni party kaniini tungod sa mga pagsulay ni Jesus? Nganong ni party kaniini tungod sa katong gimak siya, maki, scourging, death, and resurrection. Mao na nga ni party tanining mao nga bread and wine. Akong gihanyo ang tanan sa pagpanindong aron mo partikta sa mao nga bread and wine. Anong gitawag mga Tomasers? Hallelujah. Hallelujah.